Mga kapuso, atong makauban karong buntaga ang Public Schools District Supervisor sa Department of Education Division of Misamis Oriental, si Beatriz Acdal. Atong sayron kung paunsa kaya siya nahimong certified plantita. Ma'am Beatriz, good morning o welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, ma'am? Hi, good morning. Okay lang. Balipayon kami din karon sa Balingasag, Misamis Oriental. Ma'am, pila nakakatuig sa imuhang profession? Mga 25 years na as of this 2020. 25 years in service. From Teacher 1, Teacher 2, Teacher 3, Head Teacher, and Principal 1, Principal 2, and then Public Schools District Supervisor. 25 years in service. Ma'am, paunsa ka nagsugod nga nahilig sa pagpananom? Nagsugod yun ko last week of March sa pagsugod yun sa ECQ din sa among Balingasag tungod sa COVID-19. Ma'am, paunsa sab nagkadaghan ang imong mga plans, ma'am, ug unsa mostly nga mga pananom mga naa sa imuha? Actually, nagdaghan ang akong tanom. Ang uban ani is mga regalo, ang uban sad ako sa mga pinalit. Like for example sa aglonema, I have my snake plant, succulent, caladium, I have my king philip, I have my petunias, adenium, and some of the cactus and roses. O na siya karon kadaghan sa akong mga tanom. Ma'am, paunsa nimo ginaatiman ang imuhang mga tanom karon? Actually, ako ana gyud ang personal gyud nako nga ako ang nagbubo kada buntag o sa hapon sab ako gyapon ang gaatiman gyud sa ila pagpapay. Ako gyud mismo kay nganuman ako ra mismo ang nakabalo gyud sa as to their needs sa ilang mga tanom. So ma'am, karon nga ubay-ubay ang mga tanom sa imuhang panimalay. Unsay set up karon sa imuhang balay, sa imuhang backyard, labi pa nga daghan kag tanom karon? Actually ang akong gyud karong balay kanang daghan na gyud kay naka-appreciate, especially nga along the highway ko. Daghan gyud kayo akong tanom, and then most of them are flowery gyud sila, kanang naka-add gyud og beauty sa akong balay. And then plants are keep me going, keeping me alive. Kanang murag bibo kayo ang balay, nana siya because of our plants. Along the way, ma'am, unsa ang challenges nga imong na-experience sa planting o gardening? There are also challenges of being plantitas, daghan gyapon na siya mga insects nga mo upaw sa atong tanom. There are nasa siya mga challenges po dana nga dunay tanom nga dili sila gusto ma-expose too much of sunlight. And then there are also plants nga dili sila gusto nga maigo permi sa ulan. So still ang plants karon need siya og attention also. Ma'am, may we know unsa ang pinakamahal nga tanom nga anaa karon sa imuhang possession ug unsa pud ang pinakabarato ug unsa bay kalahian sa imuhang pag-alaga sa kining mahal ug kining barato? Actually, ang mga mahal nga tanom katong green ra gid siya. Itong mga green leaves lang gid ba? Nang mahal na siya kay mo last longer man gid siya. Whereas katong mga baratohon, dali ra na siya makamatay, muhatag na nagulak nimo but not nga long kuan sila stay longer with you. Those nga mga mahal, like for example kanang King Philip, isa na siya nga mahal karon sa I think mga almost 2,000 na siya karon kapit. So ma'am, na-mention nimo medyo mahal gyud 2,000, pero sa imuhang part ba, ma'am, say feeling, ma'am, na mo gasto kag mga inganing salapi para lamang sa imuhang mga tanom? Ay, actually, wala gid siya pagmahay because it is a fulfillment. Kaya there are some sa nakita nako karon nga mga plantitas. I'm very happy kay apil naman ang mga abana nag-support sa ilang mga wives, apil na sila ga family, apil na sila nag-regular. So I think this is positive points of this COVID-19, because there is a fulfillment there. Bisan nagasto ka but you are happy with what you have done to your plans. So happiness is still ang nakita even though nga nagpalit ka og mga mahal.
Ma'am, karong panahon nga doon natay pandemic, no? Paunsa nakatabang ang pagpananom labi na sa mga naka-stay at home lang? Yes, kaya ako is one of the best example with this pandemic na actually wala kay ko nag-love of plants. But this time na kuan gyud siya murag nahugot gyud ba na nahulog ang loob sa pananom gyud siya, and then starting to go around kay aron lang gyud mangita og mga plants nya dayon kuan na sad na develop ang appreciation of the plants. Lastly, ma'am, unsay imong mensahe sa mga susama nimo nga certified plantita sab? To all the plantitas and the plant liners, no, not to stop planting more, add more plants in your house because there are some benefits that we can get out of that. One way of exercising also ang pagpananom. Isa sa siya nga mawala ang atong mga kakapoy, mawala ang pagkaluya because of our plants. Daghang salamat, Ma'am Beatriz, ug unta, ma'am, mas mudaghan pa ang imong mga pananom. Once again, daghan king salamat. Yes, salamat po sa inyo tanan, especially sa GMA. Mga kapuso, tutok lang mo kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.